Maayong adlaw ninyo diha tanan mga kapobre, og for today's video na ako diri lang kapapa ka nanguha lagi nig salagon kay labi na mag-ulan gutom man. Sa atong intro nga kanta mga kapobre, kinsa man inyong nahinumduman? Kung nakahinumdum pa mo og nakadungog mo atong musika mga kapobre, congratulations, nakauban pa gid ninyo yung lolog lula. O di ka ha, mama ninyo og papa. Bitaw nindot kay mahinumdum sa tong kagahapon mga kapobre no nga kauban pa nato sila. Oy, dili pwede maghilak ha. Pero unsa man lumalabay raman taning kalibutan na mo nang moingon bitaw ko mga kapubri nga mintras buhi pa ta, ipakita gid nato tong gugma sa usa-usa. Katong kantaha mga kapubri, nakahinumdum jud ko sa una nga bunalan ko sa akong mama, motago ko sa saya sa akong lula. Mao bitaw nang diri sa Proud Pobri, gusto ra gyud nako ipakita ninyo kapubri nga ang yano bitaw nga panginabuhi, ang yano nga kinabuhi kauban sa imong simple nga pamilya diri sa probinsya. Labi na nga makaingon kog swerte pa ko kay naa pa man akong mama ug papa. Sila ang usa sa akong mga nagahatag og dugang kusog karon mga kapubri sa akong pagpaningkamot. Kaya ako, usa man ko kamagulangan nga anak nila mga kapubri, ako'y nakasaksis tanang kalisod na mong naagi. Ami na gyud sa panahon sa una mga kapubri nga mawad-an jud mi og bugas. Saging, kamuti, balanghoy, saksak sa kanon mga kapubri para modaghan. Murag ang tanang kalisod mga kapubri, murag akuan amang nabati. Daghang nag-ingon mga kapubri nga swerte daw kayo akong ginikanan nako. Dili oy. Mas swerte ko nga naay sila mga kapubri kay tungod nila nakatuna nako paunsa ang makontento sa kinabuhi mga kapubri. Og labaw sa tanan wala jud ko aning kalibutan og dili pa tungod nila. Mao nang mintras buhi pa ko mga kapubri, buhaton jud nako ang tanan para sa akong ginikanan. Ay mo ingon nga dili naman nimo na sila obligasyon. Oo, tinuod oy. Dili man nato obligasyon atong ginikanan. Pero grabe kanindot sa pamati nga sila atong mapasidunggan. Para nako wala man siguro'y anak makatan-aw sa kalisod sa ginikanan. Nya labi na kay kapasidad nga mutabang. Dili man sa ingo nga dili na lang pug kamutabang kay walay kwarta. Dili man ang tanang pagtabang pinaagi sa kwarta. Sa akong pamilya, sa akong nakita karon kay kontento na akong mama papa na sila'y bugas, na sila'y sudan. Maayo mig panglawas tanan, malipayon na kayo uban sa akong mga igsuon. Mao bitaw nagiingon nga bahalag pobre, basta malipayon. Taas na kay kog storya mga kapubri no nga nagluto raman unta kog dabong. Pero salamat kay gihapon sa makanunayon ninyong pagpaminaw og suporta sa akong video. Ang inyong pag-share sa akong video mga kapubri, dako kay katabang nako. Daghang salamat. Bye-bye.